Ismo ko muna pa daw si buwan ko. Tak, liw-liw. Dinagin masiro. Pakan ha. Di ka masiro rin kapakon. Tara, ubod gini ka. Gi, tingnan sih. Ada kuban. Ubod gini. Oh, bani. Mau nak bay? Mau lagi nak bay? Habis-habis bay. Wah. Sunod. Tara, bos. Gabi mga gaw, di kaupat. Kabalik kita ang tag, subadan ng demonyo og kulikot og labuyo. Kompleto, oy. Putno ni ka. Nga, di ta ka kompleto Ricardo sana og di ta ni hutban. Gabingaw nga. Wala. Ga. Ong nang ugdok, oh. Kasi pa nga ito, Brad? Ubod ko na papakita ko mong tayo ko sa ubod. May pag-atol. Sabat ko sa kurida sa kunay bato ko ubod. Yan, saya pagkita, tae. Bato ta si Arbrad. Matay na, bulit ka rin ito sa bat. Ato lo yung kubo. Brad kayo na rin mga sungos taing ken. Los. Ismo ko muna pa daw si buwan ko. Tak, liw-liw. Dinagin masiro. Pakan ha. Di ka masiro rin kapakon. Naday ka ba ungbak ko? Ungbak. Yes, washi kukula. Ga, mahirap. Duot mo din guantes na yung kasaga. Bogang karumbuanga kau itilang buhat ron. Thailander beda, itu sa ungbak beda. Dia na maak. Hindi ikaw doon nagkasag. Ito ang pa ako eh. Di ba? Adam, jangan terus. Terus. Ayaw tataras. Hawa! Ay, magkatapon. Gulo ka. Usang lang siya. Hato kayo. Dah. Gini. Selabi. Dramagon! Ubod. Ubod na pod! Nanti bisa? Akan ka bisa? Bantis bitaw. Sinto na kadot. Mga gaon. Lubog oras. Ay sarap, ato pa kita tutunaw. Sugsok niya ron. Sugsok na. Nakabuang-buang pa ko. Mga gaon, napailain. Anduhay gawas na. Nagbara lang ang usa. Tara, ubod gini ka. Gi, tingnan sih. Ada kuban. Ubod gini. Mau nak bay? Mau lagi nak bay? Habis-habis bay. Tinuod yun din siya nga ubod gini. Ego. Bawag tanong. Tulong agad. Ikatulog. Another. Kuutan na po ko na. Gawas ato kita sa baby. Gawas ato sa baby. Sabi. Wala pa gid bay. Ikaw na bay. Asar po. Amo ka suwayo ba? Eman, gete, nadres kutil. Jangan lagi. Nadres kutil. Tingnan sumang. Tara, bos. May pagkasuga to. Grabe mga gaon. Gabi mga gaw, di kaupat. Ito ka bangat. Tagyan nyo. Nerboso mga Brad. Nerboso ng mata. Mga gaon, okay na siguro eh? Okay na ne, ako magpaabot patagtaob. Gutom na. O mga gaon, diasa mo kaya to sabi, goodbye! Tomorrow morning! Mga gaon, abot tatad, dala to kuha. Kato nilipyuhan. Mga gaon, ready na itong butahe. Piti-piti na sa diran. Mga gaon, daratong vitamins. Oh. Mga gaon, kabalik kita ang tag, subadan ng demonyo og kulikot og labuyo. Kompleto, oy. Putno ni ka. Nga, di ta ka kompleto Ricardo sana og di ta ni hutban. Grabe mga gaon, karon pa mi kabalik og demonyo mga gaon. Pila ka boko? Duha, upat, O sa lang ikabukan eh. ulom, Patulo na. walo. Damot na ni. Oh. Ako, mga gaon, kung kisa tayo gahe dag silit, testingin ko na niyo, 12, 14, 16, 17 ka demonyo. Ayan, ay kulikot. Kamulay hapila na. Di na mo din sa kahangila no, makunot ilang. Di na naman makaon ka eh. Makakinig ng demonyo, di ko matuo makapagwapo na. Ano naman? Waning kunot ng naong nga niyang.
Pole to si JB kon. Oh mga gaon, diya sa mo kay magduso-duso sa ko. Oh mga gaon, ato na ning hurot mo ba? Mga gaon. Ito na duso ay. Isa. Gi. Dugayan, enter po ko itong bibig duso. Larga na! Mga gaon, mananig duso-duso. Ato na ning iyabot. Pas lukot. Mga gaon, magkukwensyon ako, mantika. Sanad ko kumatil ang lamas ilunod. Ang lamas, Diara! Mga gaon atong itornado. Sunod ko kumatin ang vitamins ilunod. Ang vitamins, Diara! Sekreto pampagwapo. Mga gaon atong itornado. Sunod ko kumatin ang tamates ilunod. Ang tamates, Diara! Mga gaon atong itornado. Sunod ko kumatin ang ubod ilunod. Ang pinanglitan, Diara! Mga gaon atong itornado. Okay na ni mga gaon. Ato na ning butangan sa atong tuno. Coco Martin ato na ilunod. Ang gatas sa bakaw sa kabaw, Diara! Og mga gaon atong itornado. Sunod ko kumatin ang black belt ilunod. Ang tay sa kanding, Og mga gaon atong itornado. Paranoid. Sunod ko kumatin ang paratimpla ilunod. kompleto Ricardos! Og kahumaan mga gaon atong itornado. Og sunod ko kumatin ang suka o patis na paut. Ang pates og suka nga paut, di ato ilunod. Sunod ko kumatin ang paratapis ilunod. Ang dahon sa aguyangyang og balitadhan, Diara! Og mga gaon atong itornado. Mga gaon, okay na ato na patilawag ako kumatin kung kinabang lasa. O kumatin, pasok. Wow! What the feel? Wow, sarap! Mga gaon, okay na, sampi na, wow! O mga gaon, bubudak. Wow. Mga gaon, eating na. Ibang nga nga. Ay, gupan. Agay kayo. Nagsyagit, oh. Ano dahil ako? Eh, wala tayo. Kabe na may aprobuyag yun. Gawin na yun. Kami asa, tingin mo niyo mga gaon eh. Kabe. Sarap. Gilak na begini usap tahu dia. Damo yung ngayon. Naobe, kundit yun. Sa demonyo agaw, legit yun. Sabaw. Hindi na mananghid akong sipon. Gawas mo lagi iya. Gawas lagi di mananghid. Kari sagbak kasi. No, ga. Ong-ong ng ugdok, oh. Hala nga agaw! Mga gaon! Lidik na! Wow! Shout out! Og shout out ko sa mga bata des Frank Usmar especially og si Atang. Shout out. Shout out kong Deson J. Macampo from Ginsan og Justin Santubal from Osami City og Misamis Occidental og Pawpaw Kayanong. Shout out. O shoutout lang ko ni Rodel Penkean
Pereira, Teji Mantalaba, Jake Moradas, Aramiro Lida, Grace Singkulan, og ni Rel Tibes Amudia. Shout out. Shout out ni Jason Gokor from Lanao, Abanga, Bohol, og ni John Winston from Camiguin Island. Mga gwapo, og ni Talix, og ni Bonot ni Bay Bulacoliko, og ni Jonathan Pabor Bulanda. Shout out. Shout out Globe Cyber Zone from Ken's TV, Maningo and Alcano family from South Korea, Bakaykay family from Quezon City, Metro Manila, Abillanida family and Chofilo family from Karkar City, Cebu, Martinez family from South Korea, Rinags and Nagak family from Cagayan de Oro City, Vincent Ulasiman, Jason Makulo from Cagayan de Oro City, Lovelyn Gonzalez from Bacolod City, o kang Justin Sandoval from Osami City, Misamis Occidental. Shout out! Jawa pa man sa tao dara. Comment na mo utro. Wow!